1970, RPN started the first TV newspaper program in the country. Informative, straightforward, unbiased, and trusted for years. It remains the longest-running English newscast on Philippine television. The RPN Newswatch with RPN Newscast, Monday to Friday, here on RPN. Mayong buntag Cagayan de Oro, Misamis Oriental, oras ning sibiyahan sa DXKO untop alas 7 sa kabuntagon. Balita sa DXKO, mga nagunang kasayuran sa tinubdang lokal, nasyonal, gawas sa nasod, sports ug entertainment, inyong mabati sa balita sa DXKO. Balita sa DXKO. Ug karon ania ang inyong tigbalita. Ay sa atong balita sa Newswatch Morning Edition, pinaagi ning sibiyahan sa DXKO ang Radyo Ronda sa Cagayan de Oro. Una sa uluhan sa atong mga balita, sa lokal nga tinubdan, lakang pagpugong sa dakong kadaot panahon sa kalamidad, gingusgan sa syudad sa Cagayan de Oro. Pipila ka barangay nabahaan sa makusog nga pagbundak sa ulan kagahapong adlaw. Usa ka patay na palgan sa kasagbutan sa usa ka lungsod sa probinsyas Misamis Oriental. Pagpabarog sa dugang kabalayan alang sa mga kabos ipatuman karong tuiga dinhi sa syudad sa Cagayan de Oro. Sa balitang nasudnon, mas simple o bag-ong sistema sa pagpagula sa storm signals ipatuman. Sa gawas sa nasod, 114 ka mga tao nakabsan sa kinabuhi sa India tungod sa sobrang kabugnaw. Sa sports, Manny Pacquiao na matikdan nga adunay simptomas sa Parkinson's disease. Mao katong uluhan sa ato mga balita sa hingpit nga detalye niini. Una sa lokal nga tinubdan, mas gipalig-on pa sa syudad sa Cagayan de Oro ang mga lakang pagpugong sa dakong kadaot hatod sa kalamidad. Tingit kini tungod kay di na masabtan ang dagan sa panahon nga kun kanhi ay dili agian sa bagyo ang syudad sa Cagayan de Oro karon ingon sa kanunay nang makasinati sa daotang panahon. Mao kini ang obserbasyon ni City Mayor Vicente Imano epekto sa climate change. Maong mas gipalig-on pa nila ang mga lakang sa pagpanalipod sa kinaiyahan, kabtangan o kinabuhi sa tao. Karong hapon usa ka panagtigom ang himuon sa City Risk Reduction and Management Council sa syudad aron na ilang pangandaman ang mga dagkong katalagman o padayon panghugtan ang mga lakang pagpugong sa dakong kadaot kung adunay mga kalamidad o kinahanglan sa tanang panahon andam ang syudad sa Cagayan de Oro sa mga katalagman ilabi na sa gihimo kanila niadtong nakalabay nga paghapak sa bagyong Pablo nga nahimo na usab nga mata ang dakbayan sa maong daotang panahon. Karong Martes sumala pa sa kasaligang tinubdan adunay dakong kadaot na usab hatod sa daotang panahon ang posibleng moigo sa syudad sa Cagayan de Oro mahinungdan sa pagkakaroon subsob ang ilang pagpangandam alang niini. Tungod sa nasinating kusog nga pagbundak sa ulan sa kagahapong adlaw, pipila ka barangay sa dakbayan gibaan tungod sa nagtapunog nga mga basura sa kanal. Ang hepe sa City Equipment Depot miingon 15 ka mga dump trucks ang nagkuha sa mga basura gikan sa Bitan-Ag Creek. Tungod sa kapuno sa basura miapaw ang tubig, mipaingon kini sa barangay 26, barangay 22 ug mga sityos barangay Lapasan. Gawas sa long-term solution, labot na sa pagpugom sa pagtapunog sa mga basura, gingusgan usab karon sa dakbayan ang pagpatuman sa clean up drive sa matag barangay aron mapatunhay gayod ang kanunay nga kalimpyo diha sa palibot ilabi na sa mga waterways. Gituhuan nga nahutdan sa dugo ang usa ka lalaki gumikan sa sama dinunggaban nga naangkon ini human gidunggab sa kainom niadto nakalabay gabi sa Guluan, Misamis Oriental. Napalga na lamang nga wa nay kinabuhi sa usa ka kasagbutan ang biktima nga giilang si Sonny Habagat hingkod ang panuigon
og mulupyo kini sa nasangpit nga lugar. Apan gitumbok nga ang suspitsado kainom ra usab nga si Peter Kilang, 19 anyos ug silingan ra sa biktima. Sa investigasyon sa kapulisan sa Taguluan Police Station, adunay nakasaksi nga naglalis ang duruha samtang nag-inom. Gani human sa pagdinunggabay diretso nagpablatter sa pulis si Kilang og ni Asoy nga gidad-an siya og sundang ni Habagat. Apan si Habagat ni atong panahon na gipangita tapos wa na makauli sa ilang Pinoy-anan. Nakita na ang patayng lawas ni Habagat dunay sama dinunggaban. Gisikop sa kapulisan si Kilang nga giingong responsable sa nasangpit nga krimen apan hugtanon kining makak sa nasangpit nga panghitabo. Gilauman nga masugdan na sa Lili Madugay ang pagpabarog sa dugang kabalayan alang sa dugang mga kabos o mga landless nga residente sa Dakbayan. Matud pa ni City Mayor Vicente Dongko Imano nga nakabayad na ang Dakbayan sa pamilya ni kanhi Mayor Oloy Roa alang sa luna sa barangay Pagatpat di ng maong kabalayan na diha pagatukuron. Gibutyag nga ang 140 milyones ka pesos nga assistance nga gihatag sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD pinaagi kang Secretary Dinky Suliman maoy pagagamiton kini pagpundo sa maong proyekto. Matud pas mayor ang mga beneficiaryo niini mga kabos nga anaa sa kalisod ug kapait nga kahimtang. Gianunsyo ni Council President Elipe nga ang city government magpadayon sa kampanya batok sa paggamit sa plastic bags karong tuiga aron sa pagproteher sa palibot ug pagpanalipod sa baha. Namatikdan na nga ang plastic bags maoy naglangkob sa dako nga volume sa garbage ug kini nga biodegradable trash maoy palukong sa drainage system nga nakahatag problema sa baha. Aron sa pagpatuman niini ang City Council may palabang sa ordinansa nga mag-regulate sa pag-distribute sa paggamit niini og mga nag-require sa mga establishments sa pagkolekta sa charge gikan sa customers kung mogamit og plastic bags sa ilang mga pinalit. Usa ka memorandum usab ang gilagdaan tali sa mga department stores o sa mayor sa Dakbayan sa pagpatuman sa EcoBag project. Nagpabiling emosyonal ang pamilya sa ikaduhang biktima nga naigo sa stray bullet samtang gisaulog sa nasod ang pagsud sa bag-ong tuig. Sigon sa report, wa pa makahuwasi sa pag-alboroto ang pamilya sa biktima nga si Jolifel Hukoy, 10 anyos ang panuigon molupyo sa Singapore Balulang, human kini naigo sa tuong bahin sa Abaga samtang nagmaya unta sa pagsugat sa bag-ong tuig. Hangtod karon pabilin pa nga nagpaalim sa balay tambalanan ng biktima ug di pa masuta sa otoridad kung unsa nga kalibre sa armas ang miigo sa bata. Una niini usa ka Nena Lopez sa barangay Kauswagan ning Dakbayan ang naigo sa paa sa saag gihapon nga bala nga nahitabo ni atong panahon sa pagsugat sa Kapaskuhan. Nagpabiling wa pa masuta sa kapulisan kung kinsa ang mga responsable sa nasangpit nga krimen. Nagagawas na sa Northern Mindanao Medical Center ang siyam ka mga biktima sa vehicular accident sa probinsya sa Misamis Oriental kagahapon. Kinitapos natambalan sa mga doktor ang mga samadog bunog sa lawas sa mga biktimang sila si Mark Inulog, Romnick Incornal, Joster Baililio, Mila Parinio, Salalia Baililio, Edna Idusa, Casa Idusa, Jeffrey Takbubo ug Edelberto Idusa. Sakay sa usa kay tagom liner paingon unta sa lungsod sa Lagindingan ang mga biktima sa dihang nabanggaan kini sa usa ka Mitsubishi Strada pickup na wad-an matud pa sa control ang driver sa Mitsubishi mo hinungdan nga nilagpot ang usa ka ligid niini. Hinuon way mga biktimang namatay sa nasangpit nga insidente. Balitang nasudno ni patuman ang mas simple ug bag-ong sistema sa pagpagawas sa mga storm warning signals aron malikayan ang mas dagkong kalamidad. Gisugilo ni Presidential Spokesman Edwin Lacerda nga nagkatigom na ang mga miyembro sa communications group sa mga tinugyanan sa Pag-asa o Department of Science and Technology o DOST alang sa simple nga pagpatuman sa mga storm warnings. Gikonsidera usab ang mga pahimangno sa
gikusgon sa ulan, gawas sa gikusgon sa hangin nga moigo sa usa ka dapit. Bisan si Presidente Noynoy Aquino naglibog matud pa sa teknikal nga mga pahimangno nga gimando ni ini usab ang pagpasayon lamang sa matag weather bulletin nga ipagawas. Balita gikan sa gawas sa nasod, moabot na sa 114 ka mga tawo ang patay sa nasod sa India tungod sa grabing katugnaw. Gisugilon ni police spokesman na Swedandra Srivastava nga ang mga nakabsan sa kinabuhi nagagikan sa estado sa Pradesh, Uttar Pradesh, diin 23 niini nahitabo sud lamang sa nakalabayng 24 oras. Daghan sa mga namatay, mga kabos og way mapuy-an. Nakita na lamang kini nga nagbuyod sa mga sidewalks o parke. Kini tapos mihagsa sa 4 to 7 degrees Celsius ang temperatura sa Pradesh nga mauusab kini mas ubos kini kaysa normal. Sa kabisera sa New Delhi, natala ang pinakaubos nga temperatura niadtong 1969 nga miabot kini sa 9.8 degrees Celsius. Sa katapusan sa natad sa sports, gitinaw karon sa usa ka neurologist nga base sa iyang nakita obserbasyon adunay mga senyales si 8th Division World Champion Manny Pacquiao nga nakabaton sa Parkinson's disease. Matud pa ni Dr. Rustico Jimenez, ang namuno sa Private Hospitals Association of the Philippines, sinyales lamang ang iyang nabantayan kang Pacman. Matud pa, putol-putol ang pag-istorya ni Pacman og nagkurog ang mga kamot ni Pacquiao diin simptomas kini sa Parkinson's disease. Ang Parkinson's disease sagad kini nga masakit sa boksingero susama sa boxing legend nga si Muhammad Ali og trainer ni Pacman nga si Freddie Roach. Madumduman nga mipailawom sa magnetic resonance imaging o MRI scan si Pacman tapos ang knockout loss kang Juan Manuel Marquez aron masiguro nga way problema nga naangkon sa ulo nga bahin sa nasangpit nga boksidor. Mao kato naglangkob sa atong mga balita sa RPN Newswatch Morning Edition, pinagi ni sibihan sa DXKO. Balikan nato ang uluhan sa atong mga balita sa lokal nga tinubdan lakang pagpugong sa dakong kadaot panahon sa kalamidad gingusgan sa syudad sa Cagayan de Oro. Pipila ka barangay nabahaan sa kusog nga pagpundak sa ulan kagahapon. Usa ka patay na palga na lamang sa kasagbutan sa usa ka lungsod sa probinsya Misamis Oriental. Pagpabarog sa dugang kabalayan alang sa mga kabos ipatuman karong tuiga dinhi sa Cagayan de Oro. Samtang sa balitang nasudnon, mas simple og bag-ong sistema pagpagula sa storm signals ipatuman sa gawas sa nasod 114 ka mga tao na kabsan sa kinabuhi sa India tungod sa sobrang kabugnaw. Og sa sports, Manny Pacquiao na matikdan nga dunay simptomas sa Parkinson's disease. Maukad to ang naglangkob sa atong mga balita. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ako si Jean Seruihos, mayong adlaw sa tanan. Maukadto ang hanay sa mga labas nga kasayuran sa atong palibot. Mga balita nga angay niyong masayran dinhi lamang sa DXKO. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.